lalis ron nga mga lalayng relihiyon nga pag musod ka dire makadung kas langit, pag may ngani imong buhaton, pag ngani imong buhaton makasud kas langit, ay mo simbasimban ang ubang relihiyon kay di na sila makadung sa langit. Mao na ilang una-una igsuon ba nga binuhatan kuno sa tao ang rason nga makadung ka sa langit. Pagbasa ra gud og Bible, kay ang Bible wa adto nagingon nga magbinuotan ka mahimo kang Dios noon, muhatag ka sa simbahan para modong ka og langit ganuman. Si Lord igsuon, si Jesus Christ naghatag sing kinabuhi sa cross, sure na pagmutuo kaniya. Ingon siya pagmutuo kaniya makabaton kas kinabuhing walay katapusan. Ang langit nakita ba nimo nga gipuy-an sa Ginoo? Wala pa. Wala pa. Ingon ang Hebreo 11:1, ang kahulugan sa pagtuo may kasiguruhan kita sa mga butang wa makita nga atong gilauman. Wala nato nakita ang Ginoo og langit. Pero tungod sa pagtuo naglaom ta nga naay langit o Ginoo. Amen. Kita mo hangin wala. Makahibaw mo gisa ng utot wala. Wala, di ba? Kay di makita. Pero minto ka nga naay hangin nga kanang careless whisper nga utot, nga naman, makabaho man ka, the same sa langit igsuon, pero ang punto, ayaw dyan pagunahuna nga makadunggid kas langit, pinaagis imong binuhatan. Kaya may lang una-una, but sa pagtuo ragyod sa Ginoo mga igsoon. John 3:16, gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, kinsa katong mutuo og mudawat niya, dili malaglag sa impierno kun dili makabaton o kinabuhing walay katapusan. Efesio 2:8-9, kay pinaagis pagtuo naluwas kamo. Sure nang naluwas. Ingon ang English saved. Unsa man ang ed, past tense, sure na nga pagmutuo ka ni Kristo may kaluwasan kas langit. Unang pagnay mo ingon nimo nga pagbinutan sud aning simbahan kay mo ni gitukod ni Kristo. Ayo pailad. Ngano man ang Bible bahala guba. Ang Bible nagsulti igsuon nga pinaagi gid sa pagtuo ni Kristo. Pero mubuhat tag maayo ngano man. Ato naman ang gugma sa Ginoo. Pasalamat na lang na nato. Mura bag-utang na loob, Lord. Salamat mga lagad ko nimo. Higugmaon ka na ko, Lord, kay ikaw ang unang nahigugma sa akong kinabuhi, Ginoo. Amen. Ina sa mong kagulingon bis, salamat Ginoo sa kaluwasan. Manandita mo simba kay para imong tang relihiyoso or maluwas ta. Ayaw na paghimo ana, usba ang imong unahuna. Musimba ko, mga lagad ko sa Ginoo kay nagpasalamat ko sa kaluwasan nga iyang gihatag. Amen. Ayaw pagingon nga musimba ko kay basig chata na po ko ni pastor or basig mingon na pastor ngano ko yung simba. Ayaw jud na una ako na Ginoo. So ay